Noy? Noy? Sige na. Kaligo na mo dito ka. Kaya nakaligo naman imong ate. Sige na, kaligo na dito kay manghugas pa ko plato diri para inikabot sa inyong amahan. Mga una ta diretso. Ha? Sige na, kaligo na mo dito. Na! Una! Edwin! Hubog naman po ka. Magbuot ka! Mag-ubuot ka! Mag-inom ka! Ha? Edwin, nasakitan ko. Asawara ka! Ha? Asawara ka! Ay kabuti! Pag-usa ko! Mag-inom ko dili! Ha? Edwin, nagsulti naman ko. Para po sa imong kaayuhan. Ay! Pagbuot! Ayaw lagi pagbuot! Ay! Magkakulong! Ha? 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 Magbuot lang ka! Anong ka? Tama na po! Hawa na loy! Hawa! May mapel ka nun! Magbuot ng ka, ha? Dapat ng trabaho ng asawa! Di mo nagtrabahoan! Nagsulti naman po, Edwin. Kailangan pa dyan ka. Manapat pa dyan ka. Edwin, dugay na dyan kung nagtiis sa imong sigpanapat. Pero grabe na dyan kay ka. Musuko na ka! Ha? Kung may gusto mo dinalin? Ha? Ha? Sunod gani, kung mag-inom ko, ay pagbuot ha? Ay pagbuot ha? Pasagdi ko mag-unsa ko, ha? Sabot ka? Okay, labot ha? Asawa, rati ka, timan ina, ha? Timan ina! Halo, yan ni mama ay kalingaw naman kagulatan ni papa ma. Sige lang, nak. Kailan nyo na lantawan ng ginahimo sa inyong amahan. Natural na sa mo ang magpiayon, ha? Basta importante, mag-uban gyapon ta ninyo. Basta maayo lang gyapon yung pagtagad sa inyong amahan, ha? Luoy kay ka ma ba? Ba, nagalantaw minimo sige na kagulatahan ni papa. Sige lang, nak. Kailan nyo napansin, nak. Kailan yung nakita ninyo sa mga sa inyong amahan. Basta ang importante, nak, nga. Mag-uban gyapon ta ninyo. Sana, ang ginahimo sa inyong amahan, kailan nyo napansin na, ha? Kung gusto nga, maglagyo ta ninyo. Nakabulag ni si amahan. Di ko gusto nga, wapon mo yung amahan. Basta ilan nyo napansin na, ha? Ako, naanak na ko, anak. Ginahimo sa inyong amahan sa kuha. Basta anak, ha? Inyo, magtarong lang mo, ha? Alam dyan nyo pansin na. Pasagdi lang ninyo, ha? Luna! Pwede ka naman diha? Edwin, hapit naman eh. Was-wasunan na. Nasa man? Pagkaon na ka? Naninig, pagkaon dito daan. Sige na, pagkaon na. Then, apila na po si Lolo pakaon. Kaya tiwasan sana ako ni kadali. Hapit naman po na human. Sige na, pagkaon sa dito ka. Kaon si kaon! Edwin, nagsulti naman po sa inyo. Papuisin dyan ko ni mo ba? Talang trabaho ni mo, dugi mo man! Kasi dugay na human. Edwin, ano na ako? Daghan ka kong gilabhunon. Dugi mo nun! Kano na? Ano man ka? Ano sa naman? Kau na ng bula! Kau na ng bula! Kau na na! Kau na! Ha? Ano sa naman ito ka, Edwin? Gumang ka nga naman ka, ha? Di man imong baga pa ng bayana ka! Dagang trabaho, dugay mo man! Isang trabaho si mo, Edwin, dali na kayo. Tanawan yung nabunong puting daghan na, Edwin. Dili na naman na! Ano gusto mo isunod ka diri? Ha? Ano naman taong kag?
Nagkadugi naman ka, nausa naman ka, nagkadugay ka, kuha naman ka pagkabayana ka. Ha? Sa may gusto ni Muday nga, para magmatngon jud ka. Sige, Ha? sige na Edwin. Hindi na mga unat na. Hindi na ko gusto nga maglalis pa tayo Edwin. Eh, na mga bata. Sige na. Ako may mag-una! Unahin! Sige, bayana ka! Liloy! Liloy! Asa mo inan? Nakuan pa sa sudan pa. Kadugay ba niya? Pero mga una ta! Atog balik be! Sige pa. Mantay lang gini ron. Saan ang bayana ni? Edwin. Edwin, pasensya na kay ka Edwin ha. Si Lily, dito na nagkaon ni Edwin. Ako nagpakaon dito. Kaya dito na daw siya. Pinugay ba ni mo? Edwin, ako pang giinit ang sudan ka. Dali, Edwin. Sige na, pagkaon na. Pasensya na kay ka ha. Kana lang sa atong sudan, Edwin ha. Itong sudan na to gani ang bunta. Saan man eh? Ano na itong sudan gani, Edwin? Ako lang giinit. Sa ano naman ko ni? Balik-balik man ni Sudan! Donalin! Iyon na lang tang gabi magpalit-palit na kung sudan, Edwin. Kana lang sa kay sayang mang pagkaayo. Sayang! Sayang! Sus! Edwin! Sino pang tanong mo sa kuha, baboy? Balik-balik ni Sudan! Ang saday ka! Nagsakaan man na! Mga natusutan ka ng buntag! Lambog sa simuha ng buwang akap! Edwin! Kailangan pa ba dyan din mong manapat, Edwin? Atabangan sa pagkaon? Oh! Ipulot kayo ni mga pulki ka kung asawa ka, nga naman ka! Ang sarap ito kay Edwin! Ano mo anak nila, Aba? Huwag ko'y labot! Donalin! Ha? Ako ni I! Paro si mong plato si mong nagdakway ron! Edwin! Edwin! Ano lang po, Edwin? Kini mo ba anak nila, Aba? Ano na? Ikaw na! Huwag ko'y labot na sila! Kung sino mga Donalin? Ilang Dugay na ta nagpuyo! Magpiayon ta! Nana ang yapon ka! Wala man ni mo gisod sa imong unuhunan ni mo, imong batunon ni mo! Ha? Edwin, sa atong 8 years pa nag-uban, Edwin, giantos na ako tanan, Edwin. Pero karon ako mawangyo sa Edwin, imong mga anak, Edwin. Sige nga, pagkaong nandira, Edwin. Edwin, ikaw nga, wala po ka nakasabot, labaw na po, Edwin. Wala ko kasabot sa tuwang duha. 8 years na to pa nag-uban. Pagpasalamat po, Edwin, nga naray isa ka adlaw nga di ko ni mo dapatan. Wala nga pag... Magkulit ka nga hubog. Wala magkikapagkasawahagog ka! Ha? Edwin, kung wala ka nakasabot sa tuwang panag-ipon doon, pag nalag bulag na lang tayo, Edwin. Kasi nakulano mo? Ha? Sa tuto na rin? Musay angay para sa tuwang ko, Edwin. Babulag ta? Pinasakit na tayo, Edwin. Anak ko, like mo una-una, Edwin. Kung ka na lang, Diyot, nga magbulag na lang tando ka. Edwin, ay ka problema. Kung magbulag man siguro ta, Talo na ko ng mga bata. Donalin! Na isa tatuwa mawala! Ha? Sabot ka? Na isa ito mawala sa tuwa! Ngunit mo gusto? Ha? Ba? Ngunit mo gusto, di ba? Ha? Ngunit mo gusto? Magbulag ang gusto, ha? Ngunit gusto ni mo, di ba?
pa na, kulang pa na. Edwin, tama na Edwin. Kining plato. Ako na ibuak si mo ha? Ha? Ang nakita ko kahit ang sakit na kayo, hindi na mo sa kuha. Hindi na makakaya sa akong lawas, Edwin. Wala na dyan kayo adong nga di ko ni mo ginadapatan, Edwin. Busa, magmatngon ka, Dunalin! Ha? Magmatngon ka! Anak, Edwin, ako nagbuhat, pero para sa imo kulang. Hindi, daan na dyan Kulang ka pa mo. yun! Dalin, kulang pa! Tagauli na lang nimo. Hubog. Nga manapat pa jud din na lang jud ka nga magpuyo na lang ka Edwin. Magbuot man kang maghubog ko. Muinom ko. Ha? Nangayo ba ko nimo panginom? Ha? Edwin, ang mga bata dra Edwin, oh. Hawa! Kasi naikan pati karog. Wanga karog na. Sige sa wakap. Dunalin! Dunalin! Edwin, ako diri sa silong narinig ko. Dali ka na! Oh. Nanilig ko diri. Hinina rin yung pangitan ni mo ba? Naram ko diri ay Edwin. Hinina rin yung pangita? Edwin, naram ko diri sa silong Edwin. Nanilig ra ko diri ah. Basi kitaguan na ako ni mo! Ha? Kitaguan ako ni mo no? Edwin, relax lang gud Edwin. Inom naman pud ka. May gusto na ko na ilang araw na ko na si mong dagway. Ha? Ano man ka? Dunalin. Sige na, mga rin na ta. Turo ta sa balay pag-istorya. Sige na. Edwin, kaya mo silingan ulaw ka ay dari ah. Ulabot ng silingan na to. Ha? Edwin. Okay na kung sa balay Edwin ay lang dari Edwin. Edwin, maluwi ka sa kuha Edwin. Ah! Malukoy. Ah, malukoy. Edwin! Ano kay kaluoy ni mo Dunalin? Sabot ka? Ha? Ano kay kaluoy? Ano kay kaluoy ni mo? Ano kay kaluoy ni mo? Ha? Edwin! Masurok na kung nagnang ba? Masurok na kung kita ko ni mo. Ha? Edwin, kailangan pa dyan mong manapat dyan Edwin. Kailangan dyan ka maka-istorya. Ano yung pa dyan ni mga silingan oh? Ulaw ka? Ha? Edwin, pag-respeto po. Edwin ba? Ako ikapoy na dyan ko Edwin. Wala ko kasabot. Wala dyan ko kasabot sa tong duha. Ikapoy ka? Labaw na ko! Ayaw mo ginahimok ninyo sa kuha. Ha? Edwin. Tama na. Tama na. Ha? Ulang ka na, Dunalin, ha? Edwin, tama na. Wala dyan ka ikapoy Edwin. Wala, Dunalin! Wala! Ha? Wako ka puya, Dunalin! Gusto na apa ka, Dunalin? Ha? Edwin, tama na. No, Tama na. asa mo ka, Dunalin? Ha? Gusto ko na juday ka! Dunalin? Edwin. Misking gamay wa dyan kay kuwan sa kuha. Kaluoy. Ha? Kaluoy. Ha? Wakay kaluoy. Hukay ka na lang siya! Ha? Huwag ko na dyan ka na, Dunalin!
Mukul juga aku, ha? Wala na may tulungan si Papa ni Mama. Ano yung tulungan si Papa ni Mama? Biyain na lang natin na si Papa, Ma. Aku magtubig. Ano ba ka? Ako ra na. Ako. May raman na. Uy, sige na, tala. Sino kay? Mas na trabaho mo. Okay ra. Ako ra kuha ni. Sige na, naligo mo ko, Greg. Ito na dali pag-relax po. Kanya kung sa di trabaho. Okay ra kay. Ako ra unta to kay madawat ang ato ang alak daw. Gamay raman na. Uy, Ni ako na lang maligo pa man kaka. ligo. Kanya, kumusta naman ka, ha? Sakit ka, oh. Greg, Salamat kay buutan ng kong Greg. Dako jud akong pasalamat kay ning abot jud ka sa akong kinabuhi, Greg. Unya, dawat nimo kung unsa kong kaagi, labaw na sa akong mga anak, Greg. Salamat kayo, ha. Ay, pagpasalamat. Isang na kay mga anak. Salamat kung taon kay Greg kay gihatag jud ka sa ako sa Ginoo. Ay, pag-abusap kay nadarpadayan ako. Ay, napag kuha mga bukat. Ako na lang. Trabaho. Ha? Salamat kayo, ha. Di mana? Salamat kayo. Ginawa naman ka. Ano na paghilak? Kaya madawat ang bata na to.